Tungod sa higot sa Tabanog, usa ka helicopter ang nag-emergency landing dito sa lungsod sa Gindulman, Bohol. Nahitabo kini alas 10 or alas 11:30 gahapon sa buntag sa may sitio Santa Lucia, Barangay Trinidad. Matod sa mga residente, nakita nila nga wa naglupad gusto ang helikopter samtang naa kini sa kahanginan. Pagkulagway sa usa sa nakabantay, ni aksyon na kini og takilid. Mihimo dayon kini og emergency landing sa usa ka hawanan nga luti ang piloto og nag-imbestigar sa problema na hibaw-an nga nylon di ay sa Tabanog ang mingbobod sa palabal sa chopper maong naglisod kini sa paglupad. Ang duha ka pasahero og piloto niini wa maunsa. Ang mga residente nagdali sa pag-adto sa lugar aron makita ang helikopter. Ang uban nagpa-picture pa. Human sa 30 minutos dihang natangtang ang nylon og nasigurong luwas na nibiya ang helikopter sa dapit. Nakita ito nga katagilid kapamabaw, gano'n mo kamabaw ba na pagkata na tungod sa kuha nagkikitugpahan ni itugpahan ng naga ng mga tao na naga na ito sa atong kay harinir nga nakadungog ko ni istorya sa 2,000 feet ang kahabugon sa ilang lupad. Day, oo. Unya? Masabot ang tumanog po. Ato kabuga kay masahay man. Ang sabat.